Proverbs 9, verse 7 up to verse number 10. And then we will go to 2 Chronicles chapter 16, verse 9 after reading Proverbs. Proverbs 9, verse 7 up to verse number 10. He that reproveth a scorner getteth to himself shame, and he that rebuketh a wicked man getteth himself a blood. Reprove not a scorner, lest he hate thee. Rebuke a wise man, and he will love thee. Give instruction to a wise man, and he will be yet wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. Mali ko na magbasa sa Bisaya sa verse number 8. Kaya magdadlunga ang usa ka mayubiton, tingali unya siya magadumot kanimo. Okay. Magdlunga ang usa ka tawo manggalamon o siya mahagugma kanimo. Ayaw madlunga kung sa kataong mayubiton. Hindi naman ang mayubiton. Ha? Galon. Galon din sa'yo. Mayubiton. Galon. Alright. 2 Chronicles chapter 16 verse 9. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Herein thou hast done foolishly. Therefore, from henceforth, thou shalt have wars. Ang Diyos magapanalangin sa mga pulong atong nagbasa. And let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, we praise you, and we glorify your name, O God, for such a wonderful day as this, O Lord. Thank you for giving us once again the opportunity to connect to you, to worship you, to adore you, and to praise your holy name, O God. And at this time, Lord, as I am standing behind this lectern, I pray, O God, that you will bless and anoint the mouth of your servant, as I will be speaking in behalf of you, O God. Use me as a channel of your blessing, O God, as a conduit of the blessing that you want us all to receive this day. And may the power and anointing of the Lord God Almighty once again fill the house of praise. Touch and move, O God, every heart and every soul this morning, and may our spirit, O God, find rest in you and in your word, O Lord God Almighty. And Lord, in whatsoever that will be accomplished and achieved this day, I'd like to be very careful that all the glory, all the praises, and all of the thanks be given to you and to you alone, O God. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. And amen. Palakpak na para sa Ginoo. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos. David said, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Nagipay ko nga sila bingon ka na ko, pangatko na sa balay sa Diyos. And this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Hallelujah. And so this morning, before you sit down, the title of the message that I will be expounding this morning is The Fear of the Lord. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. You may all be seated. Ang pagkahandog sa Diyos, mo na'y sinugdanan sa kaalam. Now, this is something not to be understood literally. Dili ni butang na makasabto na to literally, no?
nga mahadlok ka sa Ginoo, magtago ka, no, mukurog ka sa hadlok ka, no. Dili na inana nga literal pagsabton nga mahadlok ka, mukurog na noong ka sa Ginoo. Di na ka mutawag sa Ginoo kay mahadlok ka niya. The fear that is mentioned here in this passage is the kind of fear that involves the element of obedience, the element of submission and devotion. Kanang pagkahadlok sa Dios nga gisgutan dinhi, mao nang matang og klase sa pagkahadlok nga naglangko ug nagapil ana ang kanang pagkamasinugtanon, ang kanang pagtuman sa Dios, ang pagpasakop diha sa Ginoo ug kanang atong devotion sa iya. Amen. Kanang atong pagtahod sa iya, kanang atong pagtamod sa iya. Mao na ibut pasabot na sa pagkahadlok ngadto sa Dios. Now, it is not a fear that is of a one-time experience, but it is a day-to-day fear of the Lord. Amen. Dili na pagkahadlok nga kausalan nga bahin mahitabo diya sa imo. Apan ka na pagkahadlok nga sa adlaw-adlaw nagakahadlok ka sa Dios. Ugos mo na ko, kanang pagkahadlok sa Dios, naglangkong na sa atong pagkamasinugdanon sa iya, pagpasakop sa iya, ug ang atong pagtamod ug pagtahod sa iya. Kinahanglan sa matag adlaw kita magpasakop kaniya, kita magmasinugdanon kaniya, ug kita magtamod ug pagtahod sa iya. Now, Christians today are having not the biblical kind of fear. Ang mga Kristohanon karon wala nahitabo kanang usa ka pagkahadlok ba nga biblical yun nga matang sa pagkahadlok. Christians fear men. They fear that men might see them doing wrong. Mao na klaseng pagkahadlok sa Dios, nga dili ang Dios mao'y gikahadlukan yun, kundi ang mga tao. No? Hadlok sila makitaan sa mga tao, inana sila diay. Hadlok sila, dagan-dagan na yun, kaya masing makitaan ko ni Brad, kitaan ko ni sister. Dili ang Dios ang ilang gikahadlukan, kundi ang sa ikaingon sa ilang kauban o mga kaigsunan o sa mga tao magkakita sa ila. Apan nalimot sila nga mga tao limitado ang pagpakasayon o ang pagpakakita sa atong mga ginabuhat. Apan dunay usa nga di nato pwedeng kalaguan, di nato pwedeng kabuhatan o sekreto tungod dayag sa iyang tanan. Now, there are two options given to us actually. Now, throughout the book of Proverbs, Solomon sets two binary options as the major choice for all mankind. Sa tibuok libro sa Proverbs, so katong ng Santo, no? Si Solomon naghatag og duhang yun ka matang sa options nga pwede natong kapilian. And the great measure of our lives comes down to which path we choose, either life or death. Ang dako diyon nga pahag sa atong kinabuhi, no? Ang dako diyon nga sugod sa atong kinabuhi, no, nagaabot na sa ato ug unsay atong ginapili, kinabuhi ba o kamatayon. Abot pa sa abot, ang imong gipili ba ang matarong o ang dili matarong? Maunay mag-determine sa imong kinabuhi, no? In verses 4 to 6, wisdom has made a plea for naive listeners to hear and follow the path prescribes. Sa verses 4 and 6, no, mabasa nato diha nga ang kaala naghatag og paghangyo sa mga kanabang mga tao
nga mamati yun o musunod sa gika-lapit nga kapamagihan o dalan nga gihatag diya. And then in verse 7, it has the sound of a traditional proverb. Ang verse 7 na adina, mabasa na to ang kanabang tingon na to nga tinuod yun no nga kanaba maugyoy sakto yun nga magkakahitabo no tinuod nga panultihon kaya mo diya sa verse 7, he that reproveth a scorner getteth to himself shame, and he that rebuketh a wicked man getteth himself a block. Siya kuno nga magabadlong sa usa ka sa naging sa itong scorner bugal-bugalon sa imo mayubiton ang palasan bugal-bugalon imo gani ng badlungon ang mga mayubiton ang bugal-bugalon kasi may tabo ingon na you will get a dishonor no? Get into himself shame. Ano mo na mabasa Bisaya verse 7? Dato magabadlong sa usa ka mayubiton makadawat sa iyang kaugalingon o pulong sa panamas-tamas. Ug kadtong magasaway sa usa ka tawo nadautan makakuha sa iyang kaugalingon o sa usa ka bulig. Usa ka bulig. Oh. Kanang madumon nimo ng taong bugal-bugalon, bugal-bugalan ang pagsakot ka. Kawawan ka. And so, this is the sound of a traditional proverb. A mini parable meant to communicate truth. Butanga, naghatag sa ato o ganabang pag-communicate o kamaturan yun. Nagunimo ka din ng suway ko na ka ng mga bugal-bugalon, dahan, madunga na. Di ba makalawan pagsamutan na? Ba? Yung kanang buyag ng mga bugal-bugalon? Yung mga maano kang samut? It says, he who corrects a scoffer gets dishonor for himself. Now, the focal point here is not to him who corrects, but the reaction of the scoffer. Ang focal point ini, wala din itong nagabuyag, o nagabandong, kundi ang reaksyon niya itong mga tampalasan, itong mga bugal-bugalon, at itong mga mayubiton. Tumawag na, in other words, ayaw na lang pakikaway ng mga bugal-bugalon, ayaw na lang. Do not argue your case with the scoffers. Sabi na nila. Hello? And whoever speaks to a scoffer will get treated with dishonor. Kanatigil maminaw? Ayaw na lang. Tagda. Na may mga tao imong presentahan sa mga pulong sa Diyos, no? Ilahinong tamayo ng ang imong gipresent sa ila, ang imong gipaambit sa ila, ang imong gika-share sa ila. Siya nagkasuway ninyo na. No? Kailan mo share ka ba? Ugal-ugalan na noong resulta. No? Ringo na noon, yan as pastor. Hindi ko ka pastor, nanangan ka pastor. Hello. And so, we will be treated with dishonor if you will be speaking to scoffers. But dishonor from a scoffer is ironically a noble thing. Kaya bang ang imong madawat noon, magtamay, bugal-bugal, no? Mga pulong sa pagpampala sa imong i-share sa ila,
Minunoa ka ng ilang ihimo palo sa imo, no? Ironically, it is a noble thing. Dili para sa ila, kundi para sa imo. Nga naman, ibugal-bugalan gani ang atong Ginoo. Amen? Iubit gani ang atong Ginoo, pasangilan gani dili mao ang atong Ginoo. Kung mo nang ingon ang Biblia, pulahan ka mo. Kung ka mo makaambit sa mga kasakit ni Kristo. So it's a noble thing. Of course, it is a risk, of course, no? To present the truth to those who do not wish to hear it. Risko yung tinuod ka na bang di mo i-present ang kamatukuran, no? Okay, ka na bang wanto ka unta sa maong lugar sa mga tao para nga imong sugilan may tungod sa Ginoo, pero sila kay di lagi sila gustong mamati sa imong isulti, pero imo lang yun sila sugilan kay maoy ka na bang dikta sa Espiritu sa Ginoo niya sa imong sugilan sila. Risko tuod kay ikaw, mabugal-bugalan manong kalapit ng mga tao, mataymingan ka kung ang bugal-bugalon, mabugal-bugalan ka. O sige na, bulahan man ng tao, no, nga pagbugal-bugalan, dumag sa ngalan sa Ginoo. The reaction one receives, the dishonor for himself, is actually a projection of the path the scoffer has chosen. Ang ilang tubag, ang ilang reaksyon sa imo, no? Makita noon yun na sa tinunanay nga kahinta kung sa nadala ng ipili sa mga tao. Hello? Dili tanan malipay sa mensahe may tungod sa Ginoo. Dili tanan mudawat sa mensahe pagtulunan sa atong ng Dios. Ang pagkatong mga tao na mupakita ang pagdumili sa imong mensahe gidala may tungod sa atong Ginoo. Ila lang ikapakita sa imo kung sa ipili nila nadalan sa kinabuhi. Amen. Di matagabuhol sa tao sa iyo. Amen? Amen. Now, if someone treats the word of wisdom with derision, you may be tempted to think that he is belittling the message. But in actuality, he is just revealing his true self to you, that he is a wicked man. Kung doon ay mga tao na dili nila trataron ang mga pulong sa kaalam, ang mga pulong sa Diyos sa maayong na pagtratar, doon ay gumaan na matep sa paguna-una mga gipagkagamay nila ang pagtulunan sa Diyos. But actually, ang tinuod na bagay mauni, ila lang ikapakita sa imuha ang tinuod nila ng pagkahintang o tinuod nila pagkatao na sila mga dakutan na tao. Amen! Pagdalay ko na Biblia, ano na rin doon klase ng tao? Matarong o dakutan, walay neutral. Amen! Mga taong mutuman sa mga kapalauranan o sugod sa Diyos, o doon ay mga taong digyon. Walay neutral. Nakas nga ito, Pastor, narakas nga Pastor. Hindi na pwede nakas nga. Either imong dawato ng mga pulong sa Diyos, or apil ka sa mga taong ilang isalikway ang mga pulong sa Ginoo. Kapag sila mudawat sa mga pulong sa Diyos, sila po pagdawaton sa Ginoo, o bisan kinsan magsalikway sa pulong sa Diyos, isalikway po sila sa Diyos. Now, verse 8, it says, "Do not reprove a scoffer, or he will hate you." Ayaw madlunga ang usa ka kampalasan, bugal-bugalon, mayupiton nga tao,
kay ikaw hinuon iyang kasidagan. Now, wisdom speaks here to elevate a reality. Scoffers will not listen to wisdom. Ganto niya yung mga taong dili mo dawat sa mga pulong sa Dios. Ganto mga taong dili mo dawat og mga pagpadlong, mao tong mga taong nga dili mo sagop sa kaalam. Apan ang mga taong manggialamon, mao tong mangmudawat sa mga pagkurier, mao tong mga taong mudawat sa mga pagpadlong, maminaw sa pulong sa kaalam. Amen. Therefore, do not waste your time. Do not waste your words on them. Ayaw na lang usiki ang imong panahon, oras, ang imong mga puungan to sa ilan. Usik-usik ka lang laway. Ayaw ipamugos. Kanang ilang pag lumili, nagpakita na lang nadaan sa imong maun sa kaya ipilit nila sa kinabuhi. Hello? Mga tao na naanaw ta misugod sa pag-alagad sa Ginoo niya. Mas gipili yun nila kay ganahan sila nga libre na sila. Kailangan nila ang tanang kagawasan. Masakti! Amen! Kaya kaluwasan dili man ipamugos. Libre ni kagihatan. Libre ni dawaton. Libre ni tanan. Di man ipamugos. Diba siya dyan, malakit ko niya dami mo. Malakit ko kayo napugos. Hello? Now, to correct someone whom you know will not listen, will not do them any good. Kaya ba ang imong kurihan ano sa katawa, di yun mamati, no? Di na magmaayos sa ilaha. Nagburuto ng nauna na. Amen? Magpagmagling na ang mahitabo hinuon, dumtan ka na. And so, don't bother. Pero nagkasulang imong kaugalingon, di pastor gusto mo na kung maluwas siya. Hindi pa rin mo ang pagluwas nila. Iyan na si Ginoo. Umaw siya, ipili nila. Now, kini. Timailan ang tao, luwasun nun yun. Timailan ba? Inanan, sa sign ba? Sign. Parang kinas Ginoo, mudawa. Mudawa sa mensahe, ang ulog sa Diyos. Pero kanagahing yun. Milagro na lang, o bungas mga pag-ampo na lang, ang makahimo na. Pero kanang ginong, gaya mo ng Biblia, ang iyang karnero ko na maminaw sa imong sa magbalantay. Amen. Dala na sa Ginoo yung mga karnerong linga sa sinsa. Susuot bisag asa. Pero ang inanan yun sa karnero, maminaw. Di ka rin na maminaw, pinagminon nga, oy, hinday, ugunsay akong namatan, akong pagkamatian. Ugunsay namatan akong kahayag mo, akong pagkamatian. O na, kalumog mo na, di ba? O, di na ito yung ugos. Hello? Ano ba na ito? Murag kapin magitan ng sinuntihan na sa una. Pero ilan rugin sa Ginoo na kami. Amen. Kung tinawag kita sa Ginoo, Ginoo may magkuha yun na ito. Now, the word reprove here in the original, it means to argue. Kanang word niya na reprove, kanang kasamaan mo ba? Dahil in the original, ang meaning nila, it has the element that you are arguing with that person, with that scoffer. Ayaw na lang makikirgo. Ayaw na lang makik-argue. Kung di siya, di. Next na mo. Kung di siya, nakalain. Amen. Kaya atong ibanan ang Biblia na gingon, sa singpit na dalan, paluog sa kinabuhi ni, gamay ra ang nagsubay. Lapahan ang daan para sa
sa kadaglagan, daghan ang nagsubay, latas ini. Muna ito yung timanan. Kung di sila apil sa diutay, apil sila sa daghan. Kung salamat sa Ginoo, ami aling kabuntagon, apil sa diutay, nga nagsubay sa sikping kadalan, apan ang tumoy, kinabuhi nga walay katapusan. Now, to receive the word of God, the word of wisdom is to fear the Lord. Kanang imong gawaton ang pulong sa kaalam, pulong sa Dios, nagpasabot na you are receiving the fear of the Lord. Imong ginawat ang pagkahandog sa Dios. Gaos bunako ang pagkahandog sa Dios. Maunang pagtuman sa iya, maunang pagpasakop sa iya, maunang pagtamon sa iya. Kasi yun ang labaw o makagagahong ngangay pasakupan sa tanan. And the verse, the passage that we have, the text that we have says, and the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang pagkahadlok sa Diyos, maunay sinugdanan sa kaalam. Amen. Woo! Hallelujah! Ang pagpasakop sa Ginoo, ang pagtuman sa Diyos, ang pagtamod sa Diyos, nga maunang pagkahadlok sa Ginoo, diha magsukad ang kaalam. And so if you want wisdom, you need to forsake the foolish. And when you forsake the foolish, you will be ridiculed by fools. Kanang pagdawat sa kaalam, ambot pasabutan na imong ihiklit o isalikway ang tanang binuang. O ang pagsalikway sa mga binuang, ikaw bugal-bugalan sa mga taong buwang. Amen. Mga taong hungog. Kanang mga taong di mo dawat sa pulong sa Ginoo. Kanang mga taong di yun bisan kung sao ni mo ng mga taong hungog. Salay pagpagasulti buringog. Pero ang mga taong mo dawat sa mga pulong sa kaalam, ang mga taong mo dawat sa mga pulong sa Diyos, mo ng mga taong gidawat sa pagpakabaton, sa kahadlok sa Diyos, mo ng mga tao nga naa sa pagkamanggialamon. Woo! Hallelujah! Nindot di ay may atong kailangan ng alagad na sa Ginoo, kay sa langit iisip na, ka mga tao manggialamon, kaya wala na ilahing manggialamon, kundi ang tao nga midawat sa Ginoo, nang masagom sa kapubuton sa Diyos, maunang tao tinuod nga manggialamon. Now, the foolish by definition see no value in wisdom. And for that reason, they see no merit in pursuing wisdom. Foolish. Kanang hinanggaw, kapua, by definition, mao na ilang itanaw, way bili, way hinungdan ang kaalam. Mao ng rason na di nila na pagtinguhaon. Abi nila, abi sa kadaghanan, ng mga taong manggialamon, mao ng mga tao nga tag-as kaayo, naapod, nagrado, edukado kaayo. Para nila mao ng mga manggialamon nga tao, apan ang tinuod nga manggialamon nga tao, kadtong midawat o misagop sa mga pulong sa Dios, mao ng tinuod nga manggialamon, kadtong tao nga nila, nga dunay Dios kinahanglan tahulog, dunay Dios nga kinahanglan mo ipataas, dunay Dios nga kinahanglan handon sa tanan, mao ng tao nga manggialamon. Hallelujah. And the foolish will not support a person seeking spiritual insights. Ang mga buang, ang mga hungog ng mga tao, di na sila mo support sa mga taong nagtinuha nga makabaton o espirituhanon
nga mga kahibalo o kasayuran. Uy, kuyong yata sa outing ha? Hintod lagi yung ta, pero na timing magdomingo bro. Simbalod ko. Ay daghang domingo. Uy, ay daghang domingo. Hello? They will not support your desire for spiritual insights. Katong mga taong humog, katong mga taong buwag-buwag. Kung muna ko ang mga taong buwang-buwag, katong mga taong di ko dawat sa mga pulong sa Diyos. Duha na, mga taong tarong o mga taong yaba o buwang-buwag. Kung muna ko ang mga taong buwang-buwag, o ng mga taong di ko dawat sa mga pulong sa Diyos. Nasayon ka, gawa tayo mahimong kung wala ang Diyos. Nasayon ka, na doon ay Diyos, ka nagbuhat ka natong tanan ka mga tao. O kung sa dapat ato siya hamdon, dapat ato siya masilugan, dapat ato siya katagan, sa atong taas yun ka pagtamon. We must have a high view of God. And listen to this one, basikapil mo ani. The foolish will not praise a person for leaving the bar for church. Ang mga hungog, ang mga yabag, dili na musupport o mupaluyo sa mga taong bihaan nila ang kanabang ilang hilig na mag-ato-ato o bar para lang nakamuato kagsimbahan. Siguro kuyog-kuyog kanila na sa una, atong mga inanan, atong mga bar. Kunya karon kay imo namang idawat ang mga pulong sa Dios, nga mo'y pulong sa kaala, nga mo'y pagkahadlok na tinuod sa Ginoo. Imo nang ibiyaan, imo nang ihipli na, kay gusto kang adto na sa simbahan. Ang mga tao humog, dili mo support mo anak. Hello? Kana wala gud asa daghang tao ron. Asa may daghang tao ron? Ang sabuangan sa simbahan. Asa may daghang tao ron? Ang tuwas dagat, ligo-ligo o ang sa simbahan? Ito daghang tao ron sa dagat, sa mga kalikuanan. Salamat dili ta apil sa mga taong mo kapag nakita sa mga taong pagkialamon. Maski pili na to ang Diyos, maski una na to ang Diyos, tungkol kay nasayod ta, nagsubay ta sa sakto nga dalan, simpi tinuod nga dalan, pigado nga dalan, apal ang tumoy ni ini, kinabuhi nga walay katapusan. The foolish will mock and ridicule the person who responds to wisdom or wisdom's invitation. Ang taong humog, ang taong mga buwang-buwang, ang taong buwang-buwang, magyaga-yaga, magtamay sa tao, gamituba sa imbitasyon sa kaalam. Muna ko ang kaalam, mauni pagsagop sa mga pulong sa Diyos. The Word of God is actually inviting us. Wisdom is inviting all of us. But the foolish will mock and ridicule the person who responds to wisdom's invitation. Wisdom is inviting us to get the right kind of fear. Amen. Ang kaalam, nagaaghat ka nato sa pagbaton sa insakto nga matang sa pagkahadlok. God is calling us today to get the right kind of fear. Ang Diyos nagatawag sa matag usa sa ato nga atong batunon ang insakto nga matang sa pagkahadlok. God is so concerned of us that He wants us to have the right kind of fear. Ang Ginoo may kahangawa sa ato, ang Dios concerned kay siya sa ato. Mao nang gusto niya nga ato mabatunan ang insakto tugmag yun nga matang sa pagkahadlok. Kami atong ibo. Kaya atong pagsigit og hallelujah, sigit ang hallelujah, hallelujah. Ang uban ay giyagaan na, oh, hallelujah, hallelujah, tanaw, hallelujah. Ihangan na, isigang ilong. Ano yung sigal na ginadaan? So the kind of fear
that we must have is the kind of fear that will actually produce wisdom. Like Solomon, he was a man of wisdom. Sama ni Solomon, no? Gitawag na tao sa kaalam. He almost knew everything. But let us not allow ourselves to be drunk of it. Si Solomon halos naibaluan na niya ang tanan. Di yun na to pwedeng inon na si Solomon naibaw sa tanan. Kaya doon na kayo usa nga mo'y nahibaw sa tanan, walay laging kundi ang Diyos. But Solomon almost knew everything. But the thing is, Solomon was drunk with the wisdom that he had. Nahubog si Solomon sa kaalam na iyon nabatunan. Mga word of caution sa ato, let us not be drunk. Dili ta magpakahubog. Dili ta dapat mahubog. Nakuban, iyon magani nga, I am the appointed Son of God. You must all go through me, because you cannot go to the Father if you will not go through me. Dili po nung pwedeng makaanto sa amahan, ulit ang amin niya. Kabungog. Nabubog. Nabubog sa Diyos kaalam. Now, we must not lose the fear of the Lord, for it is the beginning of wisdom. Dili nato dapat walaon ang magkahadlok sa Dios tungod kay kini ang sinugdanan sa kaalam. Say makadulog ko na umingon sa He is the appointed Son of God na ginaglan ang tao mo diya sa iya. Antes makaadto sa mga kaingon ba ko ni sa mahadlok pa sa Dios. Nabisan siya tao, nagyod, makaisip niya yung kaugaling mo sa Diyos. Si Jesus Christ ay pwede umungon na He is the way, the truth, and the life. Siya ang dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi. Di modo sa iyang pag-ingon, ana, siya si Jesus Christ. Yan ang ibaw na kung baligo, balik ko namin, no? Ang pag-inon na yan. Now, wisdom will not be to those who believe in God that will tolerate us. Amen. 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 Kaya kita nga itong mga anak, ginawa na nato, pero bigyan na nato i-tolerate kung saan mga binuang nilang buhat. Sige na, dahil natin. No! So, na makadungog ko, na yung ba na, malipay pa kung mabuang ka sa adik-adik kaysa mabuang ka diya sa Pipikustan. Nabiya. Natinuod na. Muna, initan lang Domingo, iyang tuyuon, panahon ang mga barkada atong iyang anak. Palitan niya yung doors, basta anak lang sa balay, mag-inom, di man itong simbahan. Ada beresult, agyo din naman yung imo, bungkag ilang pamilya. Pati ano, mas palabihon pa ako niyang mabuang sa adik-adik. Mas palabihon pa na ako mabuang sa adik-adik kaysa mabuang ka na Pipikustan. Gawain mo na. Mo ng mga tao na ilang ipilig yun ang dalan sa pagkadautan. Give instruction to a wise man, and he will be yet wiser. Tuluyan tao manggialamon. Hindi ba manggialam ng panasyan maayo? Sa diha kita magawat sa mga pulong sa kaalam, pulong sa Dios, sa pagkahandog sa Dios. Suginlan ta sa mga pulong sa Ginoo. Mas mudako pa atong kasing-kasing atong masudlon ug dawaton ang mga pagtulunan sa Ginoo nang ingon nila, he will be wiser. Amen. Mas mudako pa ang iyang pagkamanggialamon, mas manggialamon pa siya sa ilabihan. Teach a man, and he will increase in learning. Hello? Nanguman mo yung yun na ba nga? Ang inyong mga babae, tagas mo nagbuhok, di mabuklan. No?
Now, I'd like to go to that part, no? 1 Corinthians chapter 11. Verse number 5. I'll be starting in verse number 5. But every woman that prayeth or prophesieth with her head uncovered, dishonoreth her head. For that is even all one as if she were shaven. For if the woman be not covered, let her also be shorn. But if it be a shame for a woman to be shorn or shaven, let her be covered. For a man indeed ought not to cover his head, for as much as he is the image and glory of God, but the woman is the glory of the man. For the man is not of the woman, but the woman of the man. Neither was the man created for the woman, but the woman for the man. For this cause ought the woman to have power on her head because of the angels. Nevertheless, neither is the man without the woman, neither the woman without the man in the Lord. Now, I will jump to verse number 14. That not even nature itself teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him. Dili ba ginayaan nagtudlo man sa ato nga kung ang lalaki doon ay taas na buhok, di ba? Di ba makaulaw man iba sa iya? Maano kang babae kung taas kang buhok kung lalaki ka? Then in verse 15, but if a woman have long hair, it is a glory to her. For her hair is given her for a covering. Apan ko ng babae doon ay taas na mga buhok, kini, himaya diya kaniya. Tungod kay kini, kikahatag man sa iya ang iyang buhok, ingon na ipapando. And then in verse number 16, but if any man seem to be contentious, we have no such custom, neither the churches of God. Kung doon na may makiglalis, mahitungod di ini, na siya, ng iglesia sa Diyos, wala magatamon sama sa iyo. In other words, ang atong ibuhat, ang atong ihimo, takas mga blog, ang atong mga babae, biblical, nasa Biblia. Hello? Huwag po nimo itudlo sa mga tao magkialamon imo ng Biblia. Ang tao magkialamon imong sugilan, imong tudluan, mas magkialamon pala sila. They were yet be wiser. Amen. Tudluin instruction ni sila. Mas muna po sa kanilang pagkahadlok sa Diyos. Pagkahadlok sa Diyos mo ng pagtuman, pagpasako, o ang pagtamod, pagtahod sa Diyos. Kung may pagkahadlok ka sa Ginoo, sugilan ka sa unsay instruction o pagtulunan sa Biblia, imo nang dawaton. Mo pasakop ka na. Kunya imo, hallelujah. Imong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Imong mangupol nga ang Diyos. Hallelujah. Tapos yun nga atong sundon. Tapos yun nga atong tumanon. Now, mayroon sila. Nga naman na ang inyong mga babae, no? Pwede naman po ang mga babae siguro pantalon lang po, no? No, pwede naman po ang inyong mga, pwede naman po na ang mga babae pantalon kay mas mas safe para sa mga babae ang pagpantalon. Kung sa ingos kasulatan, tanta sa Diyos, apan ang atong gusto nga kita pagpananaginan sa Ginoo, pagkaluyan sa Diyos, igugmaon sa Diyos, hatagan sa iyang pagpabor.
Amen. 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 In other words, ang atong pagka-duol diya sa Ginoo, pagka pinamuran sa Dios, na Dios sa paghimo sa atong mga kaugalingon, nga mupasakop sa pagkaalangton sa Ginoo, mupasakop sa kabubuton sa Dios, mutuman sa mga sugo sa Ginoo. Kaya kung dili ta mutuman ini, imo na Biblia, dulungtanan ta atubangan sa Dios. Kaya bitaw ngayon ka, I hate you. Kasabot matag ka na mo sa nang i-hate mo. May mga tao nga. Regular lang mga tao nga. May nga bitaw sila. Dili yun mo kauutan ba? O, hate ka na nilagutan. Bisan kung saan mo nagpugos, pagkaroon mo utan, imong inon, kasustansyado na kanang utan makayos lawan, kung hate yun na nilang utan, di yun na sila anak. Hello? Dili ka gusto ginanaon ta sa Ginoo, nga balibaran ta sa Dios, i-hate ta sa Ginoo, nga di ka pasundon sa Dios, anak. Hello? Tumuna nga ingon din na give instruction to a wise man and he will be yet wiser. Teach a man and he will increase in learning. Dapat ang atong kinaiya mo ni, gusto pa kong makakatpon ba? Gusto pa kong doon ay masaylan gikan sa mga pulong sa Ginoo. Gusto pa kong doon ay madawat kapag tulunan gikan sa Dios. Muna gusto kong mamati sa mga pulong sa Ginoo. Doon kay damor kong mamati sa mga pulong sa Dios. Damo na nga akong pagkakaton. Damo na nga akong mag-increase sa kaibalo o kasayuran may tungod sa Ginoo o sa iyang mga pagtulunan. Hallelujah. Now, there are two ways to respond to the correction and the teaching of wisdom. Doon na ituha kamatang sa response, no? Sa mga pagkurihir o mga pagtudlo, sa mga pagtulunan sa kaala. The first is to scoff. Kanang imong yubiton. Oo, mag-aana. Kinaraan na oy. Iyan na nasgrahang panahon. Di na lang pwede sa ato. Kunya, naparamay versikulo dahil ng uban. Ang ipakita sa Ginoo. Ang kita na sa Ginoo, ang sunod man. Ang importante sa Diyos ang sunod. Basta ko pagkita ng versikulo katong kang David. Kuya kang David, ang pagpili man ito para puli ni Saul. Dili magkapiliunon na para ipuli sa usa. Kung mo ng sakto na konteksto niya, sa'yo nga pag-aplikar ba? Tinuod ang Diyos. Matanaw sa atong kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing maayo, lahat ka ng kasing-kasing nga maayo, mudawat na sa mga pagtulunan sa Ginoo, mutuma na, musunod na sa mga pulong sa Diyos. Pero kasing-kasing na di maayo, dunotong nga kasing-kasing, it will scoff. Yubito niya ang mga pagtudlo, mga pagkurihir, ikan sa mga dili tawag inyong gikapahimutan sa inyong pagbuhat o pag-apply sa mga pulong sa Diyos diya sa inyong ginabuhi. Apan ang Diyos mismo ang inyong ginapahimutan o dili ang tao. Hallelujah. Now, which reaction we choose reveals which path we have chosen. Kung saan reaksyon na natong dipili o gihimo, gibuhat, no? Kini nagpakita kung sa pagkadalan ang atong ipili sa kinabuhi. Kung ang atong response sa atong gidawat o niya i-apply sa atong kinabuhi ang mga pulong sa Dios na nag-reveal na nga imong gipili ang sakto nga dalan sa kinabuhi, gisubay mo ang dalan nga sakto. Apan kung imo yubiton, tamayon ang mga pagtulunan sa pulong sa Ginoo, muanggo yun,
Muirgo ka, margyo ka, kinakaan na ron. Wala, di na nauso ron. Kada nagpakita lang kung saan dala ng imong ipilit sa kinabuhi. But my advice to all of us, choose the right path in life and it will lead you to life eternal. Right? In Acts chapter 19, verses 8 and 9, that we find there, starting from verse number 8, it says, "And he went into the synagogue and spoke boldly for the space of 3 months, disputing the things concerning the kingdom of God. But when divers were hardened and believed not," liman ka? Dito sa sinaguga ko no, tulog ka buwan yun, hisgot si Pablo na kanya with all boldness ba, for a space of 3 months, disputing the things concerning the kingdom of God. Nga iya ginapanghimatun-an ang manabutang may tungod sa kinarian sa Diyos. Balingon diya sa verse 9, "But divers were hardened," mapandaghanuon ang nagmagahi, "and believe not," daghan nagmagahi o wala mo to, "but spoke evil of that way before the multitude." Grabe no? Saya, brother, verse 9. Kapag sa diha nga ang uban ipatig-a Gipatig-a, o mga masupilon masumpilon, kana nagsulti o dautan mahitungod sa dalan sa atibangan sa panon sa kitawan, siya may bulag kanila o tinig niya ang mga tinunan o nagsaysay sa matang adlaw sa tulunghaan ni Tirano. grabe no? Si Pablo na gani, Pahuway lang ng kamay. si Pablo na. For a space of 3 months, iyang ipag-imatunan ang mga butang ay tungod sa gingharian sa Diyos. Abandaghan ang nagpagahi sa ilang kasing-kasing kung wala mo to, believe na. O sila nagsulti Ginoo dautan, nag-iubit, nagsulti dautan, may tungod sa mga dalan. May tungod sa mga pamahagi na gisulti ni Pablo, kisugilod sa ilang. Naging mga taong di mo dawat. Naging mga taong magpagahit sa ilang buo. Apan salamat, niining kabuntago, niining ang lawag karon. Niya ko sa mga taong wa magpagahit sa ilang mga ulo, wa magpagahit sa ilang kasing-kasing. Kapag inuluwa, ilang gidawat ang mga pulong sa Diyos. Now, I will now go to the last part. The fear of God will also result to getting. Kahadlok ang Jehova mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang paghadlok ang Jehova mo'y sinugdanan sa kaalam. Kang rehalo ni atong balaan mao ang pagsabot. O ang kahibalo ngadto sa balaan mao ang pagsabot. Wow. Now, in other words, kung gusto nimo magmagialamon o makabaton o pagsabot, kinahanglan imong hipaluan kinsa siya, nga imong alagaron kinsa siya, nga imong sundon kinsa siya, nga imong tumanon. And we all know nga ang atong gisunod, ang atong gituman, mo ang Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta, ang magbubuhat sa tanan, ang balaan na Dios, ang mahigugmaon na Dios, ang mangiluyon sa katanan na Dios, ang Dios nga dili mo sa likway, kanila nga magpasinugtanon sa kabubuto niya, kanila nga magatuman o magasunod sa mga pulong sa Dios. There is in no way God will reject and despise those who will follow and obey and apply His instructions. Now many today do not understand the things of God. Daghan kayo karon mga tao, wala makasabot may tungod sa mga utang sa Diyos. Hello? Kita murag na yusto naman ta, nahanag naman ta, murag ng pamilya naman ta, murag
murag di naman ta kanabang bation o kiwawan ta kung mupakpak ta mo dahil ta diya sa Ginoo. Amen? Pero daghang mga tao nga swerte mo, pag-imbitar mo, kanang mga pagkasuway sa atong ginahit. Kana may inani nga patang sa pagsimba. Di ba magtumok, mahibong? Hello? Bunyi na pinag revival time. Puro silang mahadlok. Nakawin sila sa bahay. Nila pinag mag-speaking in tongues na. Sabi na ko na isa na nakabisitag simbahan sa Pentecostal niya. Gabi sa inyong simbahan ko eh. Manipagok palibog. Manipagok na yung palibog. Many today do not understand the things of God. Tinuod man. Doon ay daghan karon ng mga tao na wala makasabot may tungod sa mga butang sa Dios. Apan alam ka nato, kalipay nato, umudahay sama sa ingon. Doon kaya Biblia na gaynon, oh, clap your hands, all you people, and shout unto God with the voice of triumph. Kita dili magpanugo, dili magpadagana, mapagsingit sa magkay sa iyang pangalan, sa magwara-wara sa atong mga gamot, sa magkay kaniya, sa maglukso, alam kaniya. Praise God. Again, many today do not understand the things of God. Why? Because they do not listen. And it only shows that they do not fear God at all. Ang inungdan na gumikan kaliman sila maminaw. Kung gana nagpakita sa tinunanay, nga wala yun na sila mahadlok sa Diyos. Amen. Hello? Amen. Kaya ang tinuod ka nagakahadlok sa Diyos, nagatuman sa mga pulong sa Ginoo. Kaya ang tinuod ka nagakahadlok sa Diyos, nagapasakop sa kabubuton sa Ginoo. Amen. The fear of the Lord speaks of real fear. Ang pagkahadlok sa Diyos, nagigod na sa tinuod yun kapag kahadlok. Amen. But in the sense of awe and reverence. Ang tinuod kapag kahadlok, maunang nagkahadlok ka sa Diyos nga doon na ba'y pagtahod, Amen. pagrespeto, in total awe of God. Amen. O kanabang itanaw mo nga ang Diyos kahibulungan yun ka. Maunang tinuod ka ta nga doon ay pagkahadlok sa Diyos, nagatanaw sa Ginoo nga kahibulungan nga Diyos. Hallelujah. Oh, kabisan pa ang imong lawas na tanan malatian na tanan na sakit. Apan wa mo wala ang imong pagkahibulong sa Ginoo. Kaya alam mo kahibulungan ng Dios. Yes, na kay malatian. Pero ano man, nga nakalagiapoy kusog kay simpa sa Ginoo. Nakalagiapoy kusog kay daig sa Dios. Nakalagiapoy kusog kay adto sa simbahan para mo simpa sa Ginoo. Hallelujah. The real fear of God, it honors God as He really is. Nga ka sa simbahan, ang imong ginahimo, di mo yung gina-honor ang Diyos. I don't know if you are really honoring God as you are here this morning. But the real fear of God is that it honors God as He really is. God is holy. Amen. God is holy. Kasabot mo holy, balaan kaayo. Hallelujah. Kamo nang yung kaginoo. Pasaylo ataw ko. Biya ko sa simbahan, dito ko ang ngayon, di ko tapos, di ko ang ngayon, yung ginoo tungkol kay balaan ka. Walang ginoo na pagkahadlok sa Diyos. You see God as a holy God. Amen. Oh, hallelujah, na imong tulungon tanaw ng imong kaugalingon na ligid ka ngayon.
Pero salamat nga ang Ginoo bisan dili ka ngayon. Apan kumuduol kaniya nga masin kamuton dawaton kaniya. Bisan siya balaan o niya ikaw dili balaan. Apan kaya kang hinduan sa Ginoo. Kaya kang balaanon sa Dios. Kaya kang putliyon sa Ginoo. Real faith honors God as He really is because God is holy and He is just. Matarong ang Diyos. Everybody say matarong. Matao. Makiangayon ng Diyos. Matarong ang Diyos. He is just. And you know what? Sa diyang binuol na kanila, pingon na Ginoo ba sa inyo ako sa akong mga sala. Sugod karon ako Ginoo mga laban kanimo. Gitawat ka sa Ginoo. Tungod kay matarong ang Diyos. Bisan doon ay mga panahon mapakyas na. Apan matarong ang atong Diyos. Hallelujah. Gitawat na niya. Kaya ginakita niya. Ganun ay magpalikabot niya. Kanatong biasado. Gamundot-dot mo doon ka niya. Bisan mapakyasun na sa ganang bahagi. Paano na tayo magpalikabot gamay mong matarong. Kung matulid ang atong mga kinabuhi. Praise the Lord. Praise the And the real fear of God, honor God as He is, for He is the Creator of all. He is the Creator of all. Amen. Kaniya, sulti ang anak, si Isi, pagkanto nagsitihol ko no, sa Cebu City. Ihawin siya sa gwardiya rin. Daplin, kinasramang lagi. Kaya bang, murag, pumunapil bang, daplin, galeros, daramang ko, muhagi, layo na. Ano na? Grabe yung pinagpagtanaw, mayon. Muhagi ang mayon, daplin. How much more of Diyos? He is the Creator of all. Diya kakaroon din tungkol kay utang nato kaniya ang atong mga kinabuhi. Utang nato kaniya ang atong kusog. Utang nato kaniya ang atong kalingon. Utang nato kaniya ang atong mga pananangin nga gibatunan karon. Gikan kaniya ang tanan. Mao na ang atong patunon. Ang pagkaandong kaniya. Ang panghatag pasidungog kaniya. Ingon nga mao'y magbubuhat sa tanan. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. In other words, wisdom has a starting point. Wisdom has a starting place. And it is in the recognition of God and in honoring God. Ang sinugdanan sa kaalam, mauna ang atong pag-recognize sa Diyos o ang atong pagpasilumog sa Diyos. Are you here to honor God? Are you here in reverence to God? Niya ba ka ning kabuntagon, niya ba ka sa simbahan, nga walay nag-occupy sa imong time, sa imong hunahuna, o sa uban pa sa imong kaugalingon, kundi ang Diyos lamang. Kung mauna ang imong ginahipo ng kabuntagon, then you are honoring God. And if you are not doing so, you are dishonoring God. Kung wala nimo ihatag ang imong kaugalingon para sa pagsimba sa Ginoo, again, you are actually dishonoring God. Tama? Si Maris Racal na taga Davao, she spoke something against the people of Davao, no? Mga Davaoenos. Kung sa hihimo sa Davao, tungkol kay dishonor niya, she was declared as persona non grata. Muli siya silaha sa tagong, di siya pwede mutakot Davao. So, muagi siya dahil kagianan, makauli siya tagong. Pero sa Davao City, di siya taak na to. I-declare siya persona non grata for dishonoring Davao City. And you know what? If you will dishonor God, you will be declared persona non grata in heaven. Hindi ta gusto na i-declare kang persona non grata sa langit. We want to honor God. Oh,
So gusto nato i-honor ang Diyos. That is why the starting point of wisdom is in the recognition and in honoring God. Nato i-recognize na naay Diyos, na naay labaw sa ato. Amen? Na naay masahod sa ato. Sa eskwelahan bitaw, handog itang maestra. Paminaw kita, kaya kung di ta maminaw, ingon sa maestra, ingon dayon, narakas tumoy sa akong pulpit. Hadlo kay ta, tagaan tagamay ko ato. How much more diha sa Dios. Gusto nato dili ka buntago, tagaan tagakong grado sa Ginoo. Woo! Hallelujah. Dako ang grado karon. Kaya nasa sa simbahan, iya yun kanihatag ang pagpasidungog nga angay lang yun. Woo! Hallelujah! Kaniya na magdawat sa maong pagpasidungog. As we fear God, we are ever beginning. Sumunod ko sa diyan, magkahadlok na sa Diyos, we are ever beginning. Nagasugod lang ta. Gasigit ang sugod. In other words, every morning we start afresh. Sa diyang imong ipasidungan ng Diyos sa imong kinabuhi. Every morning of your life, you are starting afresh. Amen. Amen. And every task we take up is a new start. Mataging buhaton ka atong ginahimo. Oh, brother Arnel, mga bag-o ni. O dapat ang nagsugod ini. Every venture in joy or in effort must have its commencement. Ang matag-venture sa kalipay o bisan unsa kantong ginahimong paningkamot alang sa ikalipay nato will have its commencement. And you know what? Woo! Datay buhaton para sa Ginoo, doon ako'y buhaton ng Diyos para sa ato. Kung atong hatagan o ikapasidungog ang Diyos, ikapasidungog niya, nan hatagan po ta sa pabor sa Ginoo. O kung hatagan ta sa pabor sa Diyos, gusto na ko ninyo malugan, kung ang pabor sa Diyos, mo ihatag niya sa inyo, buot pasabot, panalangin sa Diyos ang imong dawa. Gusto kitang paguran o panalaginan sa Ginoo. Pero kinahanglan atong tinguhaon ang pabor sa Diyos sa atong mga kinabuhi. Who wants to be blessed by God? Get the favor of God. If you want to be blessed by God, get the favor of God. And God will bless you in all aspects of your life. Alright? So, as we fear God, again, we are ever beginning. And then let every beginning be in the fear of Jehovah. Imuha ang tanan na sinugdanan, diha yun magsukat sa pagkahadlok sa Diyos. Yes, sa atong ginabuhi na natin mga paningkamot para ta makabaton o mga grasya, panalangin, naningkamot ta para mauswag ang atong pagkinabuhi, ang atong pagpuyo, ang atong pangabuhian, ang atong financial. Doon natin gihimo, doon natin ginasugdan, doon natin ginahimo, doon natin ginabuhan. Aban himuang ang tanang sinugdanan magsukat diya yun sa pagkahadlok sa Diyos. Eh kung naa sa pagkahadlok ang Diyos, ginapasukat mo ang tanan. Dili layong mahitabo nga panalaginan ka sa Ginoo tungod kay pagpabaran man ka sa Diyos. That is wisdom. And it leads in the way of wisdom. There is that saying which says, will be done is half done. And this is true indeed. When the beginning is inspired and conditioned by the fear of the Lord. Ang panundiyon na Ginoo, kanang saktong pagkasugod is already half done. Sakto bang sugod mo? Half done na siya. Huwag masabot, gamay na lang kayo kung tiwasuno na lang. Pero pag sugod di mong sayo, balik yung lagi. Di ba? Amen. Oh, pero manahig daw ka sayo. Sayo, pagsugod, mo na po tangkason kay di mao. Tanang dili maayong pagkasugod, mas mulangay no nagsamot. Pero basta sakto gani ang pagsugod, it is already half done.
O, gamay na lang iwasunod na. Gamay na lang yun. Ang kanami mo gamay na kaya ang iwasunod na. Basta sakto ang imong pagsugod! Gamay na lang ang iwasunod! Hallelujah. When the beginning is inspired and conditioned by the fear of the Lord, it is already half done. Half done. Hallelujah. In other words, kanang imo na kanila, ang imo nila panultihon, asa ang lisod? Ang pagsugod. Pero kung ang pagsugod mo, gisugod ang gisugdan mo sa insaktong pagsuka, it is already half done. Sa ato ba? Sa'yo na lang ng padung sa itapos, anak. Amen. Kaya sa sugod naman po may lisod. Tinuuloy. Kaya bitaw. Kaya ba, kulbaan ka, umiyap ka, basta makasugod na ka. Pusog-pusog naman na. Pagsugod, wak mamako siguro ang intro ni mo, pero basta makasugod na ka. Kamu dia na gisaitan-saitan na, basta makasugod lang. Now 2 Corinthians chapter 16 verse 9 it says, "For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth." Tungod kay ang mga mata sa Dios nagdadalagan ngadto nganhi sa tibuok kayuta to show Himself strong in the behalf of them whose heart is perfect toward Him. Aron ikapakita niya ngadto kanila nga siya kusgan malikon alang kanila kansang mga kasing-kasing hingpit ngadto kanila. Hingpit, perfect. Dili perfect na kanang sinless perfection apan hingpit ang timuha para sa Dios. Kapag mo pinahingpit ang timuha para sa Ginoo. Muna mga tao, mabisan kapoy kay Lord Domingo Modelo. Aba, may kapoy ko, manto ko sa simba. Muna mga tao, perfect ang ginaghan para sa Ginoo. O, kanang mga tao, bisan na, ipamati sa lawag, ang manto, gipong simbahan. Bahalag ka ng sakit ng akong tuhod, kaya na ako'y arthritis. Apan tuhod kay dunay perfect na heart para sa Ginoo, bahalag sakit ang tuhod, bahalag magtakiang. Basta kay panto kong simbahan. Mo nang ipangita sa Ginoo. God will show Himself strong to those who have perfect heart towards Him. Iyang ipakita ngadto kanila nga siya makusgan, malikon nga Dios ug gamhanan nga Dios. Ngadto kanila kansang kasing-kasing mahigpit ngadto kanila. That is why the Lord delights in watching the righteous. Muna ang Ginoo nagkalipay nga nagatanaw sa taong matarong. I don't know kung if you are really living a life of righteousness, but the Lord delights in watching the righteous. Kalipay sa Dios nga magsudong sa mga taong matarong. Kana bitang mga tao, mga bata, mga anak nato, mga buutan, no? Dungol sa atong dughan. Unsay ipatay ka na, no? Murag lisod na makadumili, tinuod dili. Tinuod dili. Pero kanaba, bandumon nga bata, unsay pamaray, yun, saan mong kwarta, nakagilid pumunta na. Hello? Pero tao, bata, anak mo, kabuutan, kung sa'y pamaray ka na, lisod ka kung tumili. Kung kita magmatarong matubangan sa Ginoo, kung sa'y atong ipamaray sa Diyos, pag-lisod tumili ang Diyos. So the Lord delights in watching the righteous. In 1 Peter chapter 3, verse 12, it says, "For the eyes of the Lord are over the righteous." Wow! Kaya mga mata sa Diyos, tuwa kanila ng mga matarong.
and His ears are open to their prayers. Oh, ganahan ko ini. Ang idulumog sa Diyos, bukas kanila. Ang idulumog sa Diyos, bukas na mamati para kanila. Nag-aampo. Katong mga taong matarong ko ng ikon ko. Kung taong matarong basta mamaray sa Ginoo, mamakuli o dili mamakuli ang Diyos. Dili magbalibad ang Diyos. Oh, hallelujah. List ka ng Diyos, bubalibad sa taong matarong. Maunang ingon nila, ang idulumog niya. Bukas alam kanila. Sa niyang sinabot na mong kanila. Sa niyang sinabot tuhaw kanila. His ears are open to their prayers. But listen to this one. But the face of the Lord is against them that do evil. Apan ang dagway sa Dios, ang nawong sa Dios, bato kanila na nagabuhat og daw. What would you like God to give you? Would you like God to delight in you? Or would you like God to be against you?